Okay na. Go. Mo-open ako sa akong birthday present. Excited ko kaayo. Ang abot na gayon. Nabodol na pud ag nanay. Oh, Nan. Bisan pag dili ako pangan kay ako'y pangitaon. Mao na diha karon. Permanente na mabudol ang inahan. Lah. Madyo na lamang nindag inahan kay ugwa pa. Unsa man di na? Di ko kakita. Uy ka, hiway, uy. Unsa man di ni? What is that? Ay sus. Wa nay wire. wa. Kaarte. Unsa man day pangan ana? AirPods. Ah, mao ba day na? Basig makabungol kuan sa imong dunggan. Di man. Basta di lang ma-over volume ha. Pag pangpugi points din na. Char. Nya i-charge pa na. But murag i-charge naman ta din eh. Pero i-charge jud na inig. Di pagamiton. Uy, mao din na dagway ana. Musiga din na. Oh, Sinali. musiga nangita kog musika. Abay, sa labutan ang inahan. 90%. Ah, okay. Di ato i-try be.